Mutuo mo mga ka-idol, nining pamahayag sa usa ka inahan nining bata nga na missing gani napalga na kaganinang mga alas 11 sa buntag ang patinglaw sa bata dito sa bukid o dito sa kalibunan nga bahin. Matod sa pamahayag sa inahan, gapon batong adlaw o pagkamiagi, so aduna ko'y nakita nga video nga gi-interview ang inahan nga matod pa sa wala pa kuno nawala ang bata, nagsilig-silhi kuno siya dito sa iyang tugkaran o nataran siyang balay. O samtang siya nabisi kuno dito og silhig sa mga sagbot. So moto ni balik siya og saka siyang balay dito na daw niya nabantay nga wala na kuno iyang anak nga nagtanaw-tanaw man kuno tog cellphone. So kamo makaidol mutuo mo sa iyang istorya? Oh, mutuo mo ana nga nawagtang ra og kalit ang iyang anak. O nya 2 anyos pa man na nya kato ilang balay naman toy kanang kuan. Sak-anon man to siya kay kuan man to dili man to siya concrete. So kinahanglan mo saka pata. Nya katong bata manaog di dito nga naman toy kanang mo habog-habog man pud to. Di po to basta-basta nga munaog tong bata didto ug yung manaog man gani ito makabantay pod ang inahan siguro nga mao na nila kanang ang bata naglakaw-lakaw diha sa iyang tugkaran, so mabantayan po to niya. Imposible gyud kaayo nga mawagtang ra og kalit ang iyang anak nga wala siya kabantay. Kay kung gikidnap po tong bataa, ibutang na to kung gikidnap. So na may iro sila, nya wa siya kabantay di ay nga muusig man ang iro nga adunay ni abot nga laing tao diha sa iyang panimalay kay kidnapon ang bata. So wa di siya kabantay ana nga nama sila iro. So mao na daghan kay ta mga pangutana kabahin niini. Nya interviewon ra ba kining inahan, mura rag wala ray reaction kaayo. Ang uban gani inahan nga mawad-an og anak. So grabe gyud na makahilak o magligid-ligid pa nas kahilak. Pero siya mura rag wala. Nya karon nakit-an man tuod ang bata pero patay na nga napalgan. O dito pa gyud sa bukid. Una unsang pagkahitabo nganong dito naman na naabot ng bata dito nga matud pa 5 ka kilometros gikan sa ilahang panimalay ngadto sa area nga napalgan ang bata. So grabe kalayo, 5 ka kilometros nya makalakaw din ang bata inanang 5 ka kilometros. So kana kay naabot man na dito ang bata. So dito na gilabay. O gipatay na daan bataa tapos dito gilabay sa layo o dito sa bukid. So mao na nagyo nagpatay ana, nanay foul play. So kining hitaboa dapat gyud ang kapulisan diha sa Butuan City palawman ninyo ang inyuhang investigation kabahin niini para mogawas gyud ang tinuod nga panghitabo kung nganong naunsang paghitabo nga namatay ning bata og naabot didto sa bukid. Oh, kay naa man gyud nagpatay ani. Na gyud nagpatay. Dapat gyud palawman ninyo ang inyuhang investigation mga kapulisan diha sa Butuan City. Oh, para masulbad kini nga problema ug mahatagan og hustisya ang kamatayon sa 2 anyos nga batang lalaki. Mao nay singgit karon sa mga katawhan.